Jud. Kining magkita ang gud mo si Leah karong gabi sa KTV, no? Palihog lang ko sulti niya. Pero ay sa pagkaliti ha. Kay tingalig maglisod sa pagdawat sa mong hitabo. Judy, Lola. tabang mong ampo. Kamu si Ken, kamong tanan din sa bay. Nga unta, walay may tabo kang late. Ayaw ka bala ka, Lola. Lo, maluwas lagi na siya. Daghan ning mag-ampo niya. Salamat. O, ikaw na mahibaw din sa ato, ha? O sige, Lo. Ayaw ka bala ka. Saligan minimo. Di tam dugay, Diyos eh. Sige. Oh, Lo. Kung unsabihay, balita sa inyong lakaw, pahibaw abi dahin mi, ha? Kaay ka bala ka, Judy. Manawag din ko nimo. Sige. Kin. Halo. Mukoyo ka sa driver pagkatapos niyo. Kin, kining palihog. Adtuaw na ang driver, no? Susiha. Kung nauli na ba, gikan naghatod ni Leah o ni Cristel. Halo. Wala, sige. Sige lang, susiha ka. Mga naog na lang sa Sige sana niya. Kaya kung naaman ang driver, magpahatod na lang tadayon sa airport. Sige, tana. Sige, may pa. Kin, musta na? Nanalo. Iyan ang tayo garahe. Pero akong gipungan kay ningon mga nga magpatog ka sa airport. Maya pa hinoon. Ang saman, mga tulong ta. Sige. Judy, ikaw na ang hibaw din sa bay, ha? Don't worry, Lola. O, ay kalimti sa pag-ampo ninyo, ha? Iato sinong pag-ampo sa inyo. Ulo, ay ka bala ka. Iampo Lo, na mo sila yun. mukoy ignoran ko ninyo. Aron, ni college sa driver ba na siya kasulti? Mas maya pa hinoon. Sige, Diyos eh. Tana. Palihog tayo. Sige, okay lang. Sige, tana. God bless, Lola, ha, Lo? Thank you. Asa ka? Importante ba ba rin mahibaw ka kung asa ko? Tarunga kong tumbaga. Ano nagdasab ka ng sapot ni Lovely Katuman? Mo trabaho ko. Alang sa maayong kaugmaon sa akong anak. Luwa mo ang punang anak. Pagpuyo! Ramil, di ka makabuot na ako. Ikaw rin nag-ingon na wa tayo hilabtanay. Wa ko mang hilabot mo sa pagpakig-live-in ni Pauline. Basta ayos akong hilabti sa akong buhaton, Ramil. Okay. Mulakaw ka gyud. Kung magtuman kasi mong gusto, ayaw nagpauli ining baya. Nung ibaw ko, magigtagbo ka sa imong sugar daddy. O dili ka sa uban mong mga laki. Pues, pag-uban mo lukso sa interno. Ramil, ba ako laki? Kung di ko sugar dati si Mr. Monteclar. Ramil, tuhuin ko. Og dili ni mo laki si Mr. Monteclar. Unsa man ang relasyon ninyo? Og nasiguro ko nga kwarta ni Mr. Bart Monteclar ang gipalit sa akong KTV. O kagabi ikaw ang gipailang nga may tag-iya ni ini. Karon, manigar ka? Nadali mo sugar daddy si Mr. Bart Monteclar? Oh, hilas na kayo ning musimos, oy tita? Hulungan na ka ng pagtawag ninyo na kong musimos. Patas na kita karon. Kung may kwarta mo, may kwarta ang sab ko. Huwag ay magkabala ka. Labi ka na, Ma'am Carmi. Kwintaha ang tanang nagasto ni Monaco. Kay bayran ko hangtod sa katapusang usa ka dako. Dana ang tubo. Og unsa man kuno imong ibayad, day?
ang halin sa imong dungog. Wa ko magbaligya sa akong dungog. Unsa ginagawa ang anak ko, Lin? Tita! Yaya, huwag nag-away na sa si Mami sa gawas. Bangon sa iyaya. At tuon na to. Huwag i-away na sa nila sa gawas si Mami. Yaya! Yaya! At tuon na to. Bakit man din mga tao din? Day. Ano ni amang ka, Day? Ang saan itong sabak kayo? Ganina? Baot akong na nagkagubot ba? Paman di ay kay ikaw raman ni usa ni Ako po nun, nakadugpog kog langas. Ano ba? Hay mas Delia. May trabaho na. Nga, tuog lang dito balik ka. Nga tuog ta. Balik dito sa Vans Quarter. Nga kay, tugon ba kayo dali? Hindi lang ko magpaabot ni Mami. Ay, ayaw na lang lagi. Katog na lang dito. Kay pukaw lang niya kag maabot sa mami ni mo. Sige na kaw. Lugol ba kayo ko? Sige na day. Tuog na ka ba? Alas 2 palagi taon tumaulis mami ni mo day. Pukaw lang niya kag maabot sa mami ni mo. Sige na. Tuog tagbalik. Dili lang lagi ko noy, anhinang ko magpaabot ni Mami. Gaya sa kuon ni mo sultiya day. Alas 2 palagi tumabot ka ng alas 2. Hapit na na mabuntag. Matuog na taon taday. Kaya nagamag trabahoon din he. Tuog na tapa. You go there, I will return there. Hindi na day, matuog na taday. Uy. Naggan bagay kong trabaho. Matuog na taba. Mag-play lang sa tanoy. Unsa may atong playhon? Maski unsa good. Maski unsa? Duwa ta. Butang eh. Pagkatoy-toy ni bata Nahala! Nagduwa ta! Tugon tagay ko. Unsa may duwa ko? Unsa lagi noy, basta mag-play ta. Sige, mag-play. Kalibutan ta kahibut nga nganong